Good news alang sa mga job seekers. Adunay 8,558 ka mga job vacancies. Ang gitanyag ipahigayon sa Kadaugan local and overseas job fair ugmang adlawa sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. 18 ka mga lokal ng kumpanya musalmot sa maong job fair ugmang adlawa. Sagad din mga malls, hotels, restaurants, BPO companies ug ESL schools samtang may kahigayunan usab alang sa mga dunay planong manipad abroad kay adunay na po ka mga licensed overseas recruitment agencies ang accredited sa Department of Migrant Workers ang musalmot usab. So by nini adunay 4,706 job vacancies sa mga local companies samtang 3,852 job vacancies abroad. Kini na ang usa sa labing dakong local and overseas job fair nga gipasagdahan sa Lapu-Lapu City. Kining sa overseas job fair nato kaysa itong ganahan mo apply og overseas, i-ready lang yun ang mga passport o mga documents to prove nga doon na kay qualifications nga gi-require sa maong employers abroad. And at the same time, imuhang job experience.